tagin na pasudaha. Ano siguro tungori ako pwede yun? Kung itlog ko talaga yun. Ay, mga ingatogon. Ha? Asa apel? Ay, ka mapila? Kani ang apel panigilig kapog. Ha? Awin mo yun deh. Nakalak na. Ha? Kit open naman siguro na. Yun na. Ingat sa. Cadara mga artista na mo. Muna yung mga artista. Muna yung mga artista na mo dire oh. Live na. Ah, wah, wait pan live, why signal pan live. Why Lord? Yung saman. Muna yung mga artista na mo. Naong tamli. Ay, gimidyo rin mo. Naunsa ka? Dek ko na siya maligo. Job. Dek ko na siya maligo kay griglak na siya. Grabe magsidlain. Apilan yung gapas ang mais dia.